So mga higala nana humanata dito. So ani na taron sa gawas sa Bito musuway ta og suroy-suroy dito dapita. Famous ni siya sa mga napoy mga kuano na mga dried fish. Kanina makita kay dool man ni siya sa isla sa Mulukabok. Ano siya? Oh, tingnan mo na ay mga boneless. Hinila na makita. Gikan pa man doon na sa dool na sa may pagod na siro. Sa may isla ba no? Sa may isla. Naapoy mga isda nga priska. So mga higala nataron sa ilang giingon nga pantalan no pa gikan ri sa Vito, Barangay Vito, Sagay City. Katopo ko nung isla. Oo, mo po no sa sako po dito. Muni say pantalan nila ngadto paingon dato tong isla nga hingadlan og kanang Mulukabok. No, naa dito makita. Di na lang tamo adto dito kay layo na kayo. So, namo na siya. So, muna mga higala. Muna siya agyan na patubang sa isla sa Mulukabok. So, mura na mga higala. Nasa tay makita din mga baligya na mga religious something no? Ni San Vicente Ferrer no? Mga carvings na siya, carvings no? Pila na yung unana nong? Okay. Mutana lang ko nong ha? 1,500. 1,500 niya. Yung mandaan na 4,500 eh. oh. Nagad pa 1,300. Na kung kamo makabisita diri sa usa ni pangalan Barangay Vito. Barangay Vito na sa gawas pod napos lay mga paninda nga mga images no. Mga carvings sa kahoy. Naong lawat na mga higala na ako ipakita ninyo nga usa ka butang nga naka-catch sa akong attention no. Diara oh, akong ipakita ha. Akong ipakita sa mga bass spotters din ha. Oh, tanawa. Na aircon pa kuno, aircon. Kung gusto kang mupalit yan yung usa karon. Oh. Daghang mga series, 4 ka series, mga aircon pa. Mao ka na mga higala oh.
higala gawas na ta gawas na ta din sa bito no dili na kita magpag tractor dito. Sakay na tayo no? Sakay ta. Mao pagyoy pagabot na to gikan sa biyahe no ngadto sa barangay gikan ngadto sa barangay Vito Sagay City aron pagreseta iglesia sa parokya ni San Vicente Ferrer o pagdagkot sa atong santos na si San Vicente Ferrer o atong pag-accomplish sa atong mga tradisyon na mga Ilokoton para sa pagsilibrar sa atong adlaw na tawhan. So ako nagpasalamat kayo una sa tanan sa kang San Vicente Ferrer sa usa ka tuig niyang paggiya, pag-intercede sa kung mga pangayaw ngadto sa atong labaw makagagahom na tagaan kitag proteksyon o giya sa atong mga problema, sa atong mga success na siya gauban o hinaot paunta nining bag-ong tuig sa akong kinabuhi magauban siya kanamo, kanako, kanamong tanan sa tibok pamilya na siya magagiya, magahatag kanamo pa og mga grasya aron kami makasugakod sa panginabuhi. Og ako nagpasalamat pud sa mga viewers nga hantud karon usa ka tuig na nga nagasugod ko sa pag vlog na ga-view. Daghang salamat kaninyo og more vlogs to come for the coming years o hinaot nga maguban ka magasuporta gihapon mo kanako og sa akong vlog. Og sa wala pa makasuporta o wala pa makasubscribe anay link below, i-click lang ninyo aron masunod ninyo ang akong mga vlog for the coming days. So daghang salamat mga viewers, Bisdak Squad o mga Bisaya Squad. Daghang salamat.